20. 20 lang ko ah. 120 mo. Parehas luya. Kailangan niya na. Ito adi ang Ito dako ning ilo bay. Wala sa ilo. Ngitay lang abay. Dako ila kay. Kuk nila hay. wala dako ubat. Grabe ni kayong Ayun ang taong putantiyan ang kulamoy diri pod. larga. Iya yun. Masama sila man na. Taasin niyo Soons jure. kulamoy. Masa kuha sa inyo, bro. Sunog jure ba? Murag mga ay ayaw gikuha ni mong kamot. Imong kamot mang. Kay pagjure kay Radula, balaya ang motor para kung sila naman. No? Uy na boy. Kon gato niya sauna. Oo nang yelo kay. Yung motor nga Fury ba? Fury ba ka to? Baligya eh. Larga. Wait lang. Parehas na ng to. Putos ang iloy. Ako na ulo ang ilo. Tayong iloy. Bali. Ginandong ang way. Balik siya. Oy, sige. Patay na. Ano? Ay, Iloy. Pusod kay. Uno. Uno ha? Una. Ay. Nagpadayon. Nagpadayon man. sorry. Sabi di ko magansi sa awas yung tamang ba. Diyan na. Bali siya na bali. Tayo naman oh. Diyan.